Ay, maing hapon mga guys, no. Mga anta guys. Tusudan kay utan. Aray. Utan o ginamos o buwad gyapon nga lansang, buwad nga lansang ibutang hipon, mao na siya. Kuan ba paparat ba o. Mo na tong kuan ron. Mao na siya, mo ra gyud laing mahikap ani. Gyud laing mahikap. Mo ra gyud na siya mahikap. Wa gyud tinigom. Mara mong tigom na siya. Mga kapobre no, for today's video, so bago tang cellphone nato ni first vlog ni sa tuwang bagong cellphone. May ba ni siya o quality ato ni testingan. Ano good morning yung tanan diya no. So time check na to kay alas 6:40. So maligo ta diha ay. Against the light no. Against the light. So, maligo sa ko kay mo duty na sad ko. Mga bata ron kay mga eskwela na ni. Oh. Tiwas mo kaon din ha, sa mga kaon pa na sila? Ha? So diha ta maligo. Ano to sa maligo diha, ana ta maligo bye. O mga chicken oh, mananaglawg. So mao ni siya no. Testing tas quality aning cellphone na ni kay kuan man ni siya. Itel ko no, Itel ba? Itel. Ano ko bratohon ako, di ka cellphone batag mahal nga. At least may kamera natay ka video-video, ika-vlog ba. Oh, di ba? So manglakaw na mi guys. So nag-ilis na sila guys. Kay manlakaw mi. Mag-atop ta sa eskwelahan ayon trabaho na inter largo. So, kita tadi no, asa ta makita. Mao na na. Mantag may nagkuha dito sa kuan ba atong upload sa YouTube ba. So kay mao na ni ato mic check mic camera test di ay. Mic check no. Ito tari no, ako may alas 8. Sa City 53 pa. Ada ko kay motor jack hammer oh. Rabiha ni. Si mo anak. Mana ni siya? Dili anak. Sama mo. Ini among trabaho no. Oh. Hapon naman din no. Kalimot kong na ko i-vlog no. So mo niya itong itrabaho ni suka ni og koral. Padung dire. Oh. Padung dito. Nya kay mo uli naman ko mga kapobre no. Namuha gid akong naong sa kuan welding ba oh. Namuha. Sama na no. Tinaw kay tong kamera, klaro gid ba? Way kaya. Tinaw kayo ba? So maro na, tangkiyo kayo.